Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Largat nga limis mamas Cagayan. Ito na miya tuon dito. Unsa? Dugay na kong giofira ni mama nga mo imuda sa tukuron nga branch dito sa Cagayan. Di ba giingnan taman ka? Nga dili makaayo nimo nga mahimo lang manager sa layong lugar? Labi nag-branch lang? Amy, pagbuot ni mama, unsa ka? Ano dili man ka mo insister? Tiguang na gud ang imong inahan. Angayan na gyud na siya nga ilisan. Amy, Anton, angayan ka kaayo nga mamahimong manager sa inyong kumpanya. og unsay imong buhaton? Kung dawaton ko ang offer ni mama nga mamahimong manager sa among branch dito. Wa kay angay sa usa lang ka branch. Unsa lagi imong buhaton? Kung tumanan ko sa mama sa iyang gusto. Imo kong buwagan? Ha, Amy? Unsa? Nganong ako ka mangbuhagan? Iwa man matuman na imong gusto. Naimlab na yun ko nimo. Unya buwagan tanoon ka. Maguol ko. Amy, Sige lang ko hangyo si mama nimo, good. Maluoy ra lagi na siya nimo, Anton. ako nang gisultihan sa mama. Nga akong dawaton ang iyang offer. Unsa? Mao na mga tumis mama sa Cagayan. Ug kung makauyon ko sa lugar, ingon man sa mga tao nga akong kauban, mahimong magpabili na lang ko dito. Unsa? Samok na akong kinabuhi din eh. Unya ako? Nga naman ka? Imo lang kong biyaan din he? Wa ka man kay gusto nga dawaton kong offer ni mama. O gusto magpabilin ka din eh. No. Unsa? Desisyon naman kag imo, oy. Nganong wa man ko nimo pahibawaan na. Una ka makigsulti ni mama nimo. Naibaw kung di ka mosugot. Busa nga nung maghago pa man ko sa pagpakigsulti nimo. Pabilin ka din eh. Umularga kong Cagayan. Dili ko mosugot. Sara, wa gani ko din ayaw gid paggawas nga ikaw ra ha. Asam day ka, ma? Manlarga mi si Anton sa Cagayan de Oro. Magunsa man mo dito. Gustong tan-aw di Anton ang lugar nga tukuran unya sa among branch dito. Misugot na siya nga siya ay mo manage dito. Labing maayo hinoon, ma. Naibahaw ka ba nga nung nakadesisyon ni ini si Anton? Wa, ma. Tungod nimo. Unsa? Mao na'y tinuod, Sara. Magpalayo si Anton aron dili ka na masuko. Og si Mateo, dili mapugo sa pagsukol niya. Mayo kay nakauna-una siya pagpalayo, ma. Wa siya mahimo kon ipamugos niya iyang tinguha diri nako. Naluoy ko ni Anton. May karma gidi ay. Sara, Sorry, ma, ha? Pero dili ko mahimong kalimtan ang gibuhat ni Anton nako og sa among anak. dili ko ikaw mabasol, Sara. Ayaw lang kalimot. Tao lang si Anton. Dili sa gumakabasol nimo, ma. Kon labanan nimo si Anton. Imugod siyang anak. Anak sab nako si Mateo. Og labaw nagkinahanglan sa akong pagpangka og pagmahal si Mateo. Kung tinuod nga dili na mihatagan ni Anton og problema. Nganong dili naman lang niya pakaslan ang iyang kalivin. Iya man gani kining buwagan. Unsa mo pagtuo ni Anton sa mga babae? Duwaan? Ikaw mao'y gihigugma ni Anton, Sara. Og mituo ka sad, ma? Nakita ko kana sa iyang mga mata. Ang kamatinudanon sa iyang gitug-an ako. Ug aron dili siya makasahat sa iyang manghod og diha nimo, siya mao'y magpalayo. Ingna lang siya palihog, ma. Nga kung magpalayo ang gani siya. Iyang tinudon. Og dili niya ipasangil nga kay mular ka siya, makahimo siya sa pagkugos o paghawak sa among anak. Dili ko siya tugutan bisag sa paghikap lang studlo sa akong anak.
Bugart. Ayay ka ni, mauna sa ni. Ay. Agoy choice ang iba. Istorya lang, ma'am God. Storya na lang tayo. Oh. Dali, minaw ha. Lagi. Mawa akong pila ka adlaw dinis ato. Ayaw baya gyud pasagdis Mateo ha. Anong imo tugunan na ma'am, nga doon na may asawa si Dong Mateo, ha? Bogart, Oh. ibaw ka gyud sa sitwasyon nilang duha ha. Asawa lang ni Mateo si Sara sa papel. Bitaw, papel, bitaw. Hmm. Natuo sa di ka, ma'am, nga, kung wa ka, pasagdan siya ni Sara si Mateo. Ay kung pasangin lian na Bogart. Wa man. Ikaw ha. Wa man. Kinsa man kuno kang musudyaan nga rin ako. Ay, de, boy ram day ko, no? Boy lagi ko, ma'am. Pero giisip yan ako si Sara o si Dong Mateo nga, iyang bana, ma'am. Iyang giisip ba? Nga si Bana, si Mateo. Si Bana si Mati. Pero ay kabalaka na, ma'am. Labanan dyan ako si Mateo. Ay kagool. Larga, mama? Oh, ato na siya langit, Dong. Langit? Larga man. Ato, sakay sila plano. Ato gid siya langit. Oh, Kauban sila ni Brad Anthony mo. ako di ay. Imo na biyaan mo manyika. Akong tatuon. O niya, imong biyaan si Sara. Uban nun po. Now, bini mo. Musugod ka hang pauban si Sara nga. Kauban mo na ni mama ni mo ang paglarga. Ang imong Brad Anton. Sugod ka Sara na. Di ko sugot, oy. Oh, naaram rin na day mo na diha. Uban-ubanon kayo kay ka eh. Uban-ubanon kayo ka. Unya, Banon. masuko ka kung kauban ni mo ang imong maguwang og si Sara. Nganong uban man, Brad na ko, Anton. Ani ni Dong, ani ni. Adto na mo trabaho si Brad Anthony Moslayo. Aron dili na siya masisigig away. Away? Oh. Eh, di na balik din ni Brad na ko, Anton. Di na. Mingaon di ko ako, Brad Anton. Sana akong bini mo. Mingawon kuno ka. Unyag magsingkahay sila si Anton ug si Sara, masuko ka. Saan may mingaw ni mga anak? Ang hilak man, Sarah. Di ko gusto hilak, Sarah. Anong di mo ka musugot kung mahilak, Sara? Luoy, man Mateo, Sarah. Ay, ni mo dong eh. Wa mo dyan tingali kay kasing-kasing. Nganong nguwa man ko'y kasing-kasing bugart. Kay di magkakamaong mahigugma. But ay, libog ko ni mo ay. May na yan kayo maglibog ko, kasi nako. Maglibog ko ni mo. Bantay bitog mo hangyo ka na ako, hanga. Magpakutaw ka gatas, bahala ka. Ala. Wal, nabara ko. Pagutaw ni mo gatas, ha? Ala, Sara! Na, nagbinata na sa din. Oh, okay. Iyo. Ay, tabunan ako ba? Iyo, subog Sarah bo. Iyo. Ano lagi magbinata ka, ha? Buin ang kamot, bawa. Di mo kagikan. Dito CR. Limot man jud ko eh. Doon lang nako, mama. Tana ko niya nganong kuyog sila Brad nako, Anton. Sige, ha? Oh, mga tuog lang tayo ini nga di ta man ni hapon. May noon, mga pasmutan duha. Nya mamatay. Bako ka, uy. Madlok di ka mamatay. Ngano? Mahadlok ka nga dili na mo makita ni Sarah. Anong napil mo, Sara? Si may nungdan na ba? Nganong imo lang kong ibilin din eh. Wag ko kay gusto nga mag-manage kog brands good. Ing nagyod, nga dili ka may mong mahigugman ako. Tungod ka nagpabilin pa man sa imong kasing-kasing si Sarah. Ay, ikaw rin nagsulti, ana. Sige na. Mga na ta. Ngano dili lagi ko nimo dadon sa Cagayan. Mga to ramis mama kay tan-awon sa anak ko ang dapit. Kung makauyon ko, igo na ko ang akong plano. Sige na, mga ta. Wa pa ko ganahi.
Ako na lang mo palit og atong panihapon. Ay, ako na lang, uy. Kwarta, be. Largad di ay ka, ma. Kinsay nagsulti nimo? Bugart ay. Manglarga mi si kuya nimo dong, mga tumi sa Cagayan. Kay nakahuna-huna ko nga magtukod dito branch. Di na balik din ni Brad nako, Anton. Kung makagusto dito ang imong Brad, dili na siya mo pauli din eh. Mingaw ko, Brad nako, Anton, ma. Kung mo anhi bitaw imong Brad, imo man siyang suklan. Mudayon ka maglaban ni Sarah. Maayo nang tua siya sa layo, aron dili na sila magkalahlis ni Sarah. Brad nako, Anton, mansab. Iya mang awayon, Sarah. Maulag kina. Nakahukom na lang imong Brad nga siya nalay magpalayo. Mingaw ko, Brad nako, Anton. Mingawon ka gyud. Kani adto suod man kaayo mong duwa. Permikod mong magduwag, Chess. Permi kang iuban ni Brad nimo Anton kun musuroy siya. Labi na gyud kun muduwa siyag basket. Lagi man, no? Pinangga di ay gihapon nimo imong Brad Anton? Pinangga, uy. Unya, musugot na ka nga makaduol siya sa munyeka. Dili! Akong siguroon sa mama kung kano sa aming manglarga. Brad nako, Anton. Uy, Brad! Nalipay kay ko nga mitagad ka na nako. Brad, good ka nako. Migo good kayo ta. Kung mao nang migo da itang duha, musugot na ka nga mugunit ko sa bata? Ha? Sugot ka? Dong? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!